Sa dinhis sa kalibutan, dagang mga tao naninguha o kahibalo. Naninguha ta nga mo increase ta sa atong knowledge, mo na hinungdan nga mo eskwela gyud ang tao, no? Ang ginikanan dastigon gyud ang Yes, anak, yes. pantamot og eskwela, no? May na lang na mo na kung kabilin nindot man. Kung imong tang-awon nindot kayo mga ginikanan din nga. Paningkamot eskwela kay mo gasto gyud kog taman-taman, maningkamot si mama o si papa aron mo makahumag eskwela. But santos day nga makahuman ang anak, daghan na po kay anak nga wala na po pagtahod sa ginikanan. Makaingon kang asa ba kahibaluan eh. Daghan po mga Oo. anak wala na hinuoy respeto, walay kaalam. Yeah. Daghang mga anak karon nga nadiyang nadato na sila, walay tinud-anay nga kining pagtahod or walay tinud-anay nga paghigugma nga makita nimo sa ginikanan.